Karong ginasaulog ang International Women's Day. Atong pasidunggan ang kababayenan nga nagpakita og determinasyon nga atubangon ang hagit alang sa ilang pamilya. Ila-ilahon nato ang pipila kanila sa report ni Kent Abrigana. Usa ang Davao City sa mga limpyong syudad sa Pilipinas. Salamat sab sa mga street sweeper nga kanunay sa paghinlo sa kadalanan. Maong garbo kayod kini para kang Maylena, usa ka street sweeper. Ako kay kong garbo sir, nabinas diri sa Davao, dako kay kong garbo na apil ko sa ingon ani na trabaho. Isip na nakatinghinlo sa palibot sa syudad. Isip usa ka inahan, dakong hagit alang kay Maylena ang bahad sa pandemya tungod expose kini matag adlaw sa mga pampubliko nga mga lugar. Apan tungod sa iyang ulay puas nga pagpangga sa iyang 9 anyos nga anak, kanang tanan kaya niya mabuhat. Dili lang manggod sa lalaki ra, pati man pud gud sa babae. Kay kung unsay makaya sa lalaki, makaya man pud sa babae. Ang full name, ma'am? Nalukob na sa uling ang kamot og sinina ni Nang Susan Susan Abbas? sa pagputos og uling nga maoy iyang panginabuhian. Apan wala niya kini ginakaulaw kay tungod ni ini napaskwela niya ang iyang unom ka anak. May manggod ni uling dong kay di man malabay ang imong kapital. Di siya malata. Di siya mabaho. Isa'y trabaho sa lalaki, makaya po sa babae. Duha lang sila Maylena ug Nang Susan sa mga babae nga nagpakita og kaisog sa pagkatubang sa bisan unsa mang hagit sa kinabuhi. Tuod man, inspirasyon alang sa katawhan. Kauban si Melchor awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.